Hello guys, welcome to Bujao. Makuha kaming fingerlings. Uy, pasok kayo, pasok. Sa baba dapat. Kung kamu tataw. Para. Tiba dakulin man para ito man sanan kay punta. Sa irarem nagasurok. Puputayan tayo ba? Si Padi dito sabot nga. Awa, ay sabot nga de. Balik-balik ko na. Dapat igutot ang sera. Makuha kami ng fingerlings. Dapat sagad ka. Lipat namin sa fish pond. Hindi dapat video. Lipat eh. Kung may mo ka. Yan. Yan. Yan, ang bida na ubos. Puti mga mak. Papa na mo. Sa durang lun. Tada naman kita. Ura lang. Ay ayo. Oh, dakulin. Kalbi. Irasa na. Ay na, ito sara. Tulo. Ito sana. Ito. Tulo. Isa na ba to? Tulo lang. Tiban mo lugod dyan tatasar. Hala, binulabog ninyo so tilapia. Ma-stress yan. Maray kating pumili yan sa sugit yan. Sa din. Biniluan ni Kilin. So nagalukso pala na di. May Oh! kapunan. Nagalukso. Ay, pambira. Pwede na yan. Tagilid. Dugay mo. Tayo urang saan. Saudi ngayon naman na de. Ngay kung piga lanog mo man, loy ah. Hindi mo pigutan tubig. Ayun na baga. Puto sa. Verdad. Yan ang naman. Say. Pwede naman dito. Ako naman sabot niya. Pinasabot niya yan. Nalubog yan. Ya, umado ka sa pinakapuro. Sa gilid ka. Hira na, hindi na ka mo makadakep. Tapos niyan, iitas mo noy. Ay, bato. Ay, di na sa gilid na gagi. Di sa kibing-eng. Ay, mo na! Amo na! Isarado nyo na! Oh, nagarlayog na. Wala bugon mo dyan. Mo na! Ayan! Tibad na ubos man! Away lubot. Tama na yan! Ayan guys, dito yung maliit na fish pond. Pang daily needs. Ito yung gabi. Sana hindi yan magkatarigbak dito. Sa daron pa. Basta ito tubig. Ito yung gabi. Yan. Apay Bujao. Natong katnga. Yan. Train ka barang saan. Balik. Natubigan ko na ka na. Ang bida dyan ang rana tubig. Tapos tanaman tayo atong apay gayod. Apay. Kuya, no, ayan o. So, mga. Water lily. Sa ibo ginan water lily dyan. Para piyakaw na ning tilapia. Ako na rin. So, Susad ko. So, Sa ibabaw. Na nagalutaw mo. kaktos. Rada. Tama na gayod. Hala. Naubos na. Kaintan ka mo ni laki.
Uy, nagpanik. Nervous ya din eh, laki ng bursi niya. Tama na gayud. Diyan o gayud. Diyan ay diyan ang nanubo. Pangkungo na pagkarak pa sa yung Sulda. Ay, sa maglangoy-langoy na siya dito. iba pa. Tayo. Kapit ko yan yung burabot ah. Maliputin pati. Maliputin na. Ano ba ko? Ano yung pang pahiya? Grabe, pamuk po. Ninay ko. May marigos. Guys, sarap ng tubig dito. Agua. Linaw. Ah. Linaw. Yung mga saging. Saging. Mga idol, ang daming saging. Saging. Sagin. Sabi ni idol, para katakutan saging. Ah. Yan, gabi. Gabihan guys, oh. Daming gabi, oh. Ay daw mga tabagwang. Tabagwang. Yes. Ito guys, yung taniman ng gabi dito, napaka-fresh ng tubig, oh. Oh. Yan. Mga tubig ng galing sa bukal. Yan. Oh. Ano yan? Water lily ay kangkong? Nangapay so OFW. Puro kayo bukan na ako kukuha. Wala ka. Kuha muna tayo ng gabi guys. Ay ako dyan kira kong asola. Din Jim Sinoy. Ito ay mga lipas. Ano mo sa pangduwa nga ni arag sa dia. Didi ka. Ang manggugupit ng gabi. Barbero sa gabi. Hindi ka magadra. Dra na. Pero kama din ang apay. Samantalang ka ding apay. Hindi.
Piga pili man so pangtulo nga ya, pangtulo. Pangtulong down. Nako kung ani pang duwa sana. Sa. Ay kano ikino ko nga pay? Ding ka nagkukunganak. Okay na. Kasi mo nagkado. Pwede ko makita ko. Sa ibar sa pag. Kuha na si si Jim ning apay madara. Buro doon magapay. Ito na apay. Simot ka pipili. Ako na lang. Ano? Oo nga ni. Makuha mo san. Puro na pulot. Mo gayud. Hindi. Hindi mo na nakumkum. Ito ngani. Ito bus. Ay pangbus. Karayo mahal pag-plug mo. Kaya pa Baga mas dakil pa suro nalos neck na pay. karayin mo. Nagkal pa natin yung alos din. Pambira. Pinutos ko na sa dahil pala nang daw. Udi didi nagpraarayo ka kaya udian arani udi Sige nga rayo uni Yun daw ah. Sa dito. Kami sa to pag nagapay linya-linya. Ranganin pag nag-uturuan. Mga rin. Dede. Ay mga yellow. O yan na. Yan na daw baga amo na yan. Inuragan gigara. Ubos O di pa di magayon. Kaiday pa lang natin. Ya deh. Hindi na pigintin deh. Pwede mapay? Pinabakal. Pisay. Ano ya to? Pwede. Dito ka kung mga payo. Okay. Makaintan kita. Garasan nangyari ng pangapay. Wala yan. Langinit. Tuyin pa sa... Kudaw. Ay ka na. Guys. Pwede ka pa. Pablo ko na. Kuha mo dito sa arga. Ano pa yan eh? Makalanog ko pito sa day. Ano yan so ano? Lily water? Hindi, so ano, hindi ba rin piglimpiaan? Kita mo nang. Umani ka mo. Panik na nga, Nay. Nice, bye.